Guys, kaming duwas ni ko nag-harvest. Asa magi mong harvest dak? May mo sa dako sa kong braso. Dako ko na. Dako sa braso lagi. A few moments later. Masong gabi na to guys kanang gahimo nami guys. Oh. Buko salad ni siya na. So yummy din ni siya. So dito pwede nga magkuan guys kana mag-labs ta kay wa man na nato ni kamuta ato naman ni kutsara, gikabo ra man na. So lisid ka jo magkuan guys di nagbaat na ng plastic. So kasi sabay nakakita nga naghimo guys kindi nga nag-labs ang kamot. Lisid man ka jo inagbangan daning kuan. So diyan na nakahimo na imi og kuan, chocolate. Ang ganing salad. Ang manisang gidaghan kay kuan lagi basta klasihan na. Mo lagi na ugma wa may klase. Taman Lunes. Lunes? Tud Lunes wala kay Lunes may ang holiday. Man po dito nagbaat. Hugasan po dito na tay kuan nga tubig naka-ready kay hugasan na namo ni magbaat kay hindi man pwede ibutang na sa rape nga nay kuan. Nagbaat si Nicole nga na sa tubig. So di na ta pwede mag-gloves ani. Hello guys, madung adlaw, madung buntag, madung gabi na tong tanan guys. Ya sa gawas sa nasod tanawa si atuhang Pedro. Arang ka gwapo bitaw so Pedro nga bantam guys. So atuhang Pedro mambismin daw. Cute ka adyo. So na po Chorus Garden guys kay wali ko mamaligja aron kay way klase. Ambot nga way klase man ako ni mga seminar mga maestra hantud na may nagka-Lunes. Diyan na nabitik naman niya hang Pedra sa ni adjuhon guys. Ganiya sa jupa man ko dito guys ay hala matong gibong layan to dito mga talong niya. Ang mga talong nga bunga na to guys ana sa gi-harvest. So atong binunglay guys ato ni sa butang na sa anong malata na ma-fertilizer na. Ano mo? O na di ko iputo dito na ko. Natumurag ako sa isang ngayang kanon. Hindi rin siya mga. Kaya na ni sa upuan niya kay makikilay sila man yung mga ano na ibutang na sa agay, gaapil-apil lagi. Tara mo ko yung naka yung krao. Agay, gitumba na! Bata, magpala. Nakuha sa itong milon na doon ako kaya akong giharvest ang milon na. Kaya buwang naman ito sa gamay lang siya. Asa? Ako sa kamilon ba? Isod lang gusto rin kaya ang kristal na lang ito. Wala nga mo ang ganti o. Ang tapos kamera. Tapos kamera kaya mo kang ka? Tapos ilang hidaan ang tanong ha kay nama. Pinalan dito na ako.
ako gikakalag. Ah, gilugan nagpalpon. Dagan sa sira usay din na asa ka paduli puro ba sa paduli. Sorry guys kaya harbiso na og kuan guys kana ang dako kadung sikwa dari. Papi may kahuman og bunglay guys kaya ra kainit na pero na limpyo-limpyo na nun na namon ni Nicole na. Una na piyo sa di dari di ay. So to ni harbison guys ya. Oh, punggok siya pero dako. Punggok pero dako. Dako kado. Uy, ako umigas. Ala. Kuan pa ni guys, bata pa ni. Sige nak, ikuan sa nak. Para mo kiluhan ra ba? Hindi siya makawat guys kaya naka-lock din sila. Naman na lang matod ng isig. Ay nakuloy. Ano pa lang kung inibot mo ha. Sutunan na to guys ya. Hindi sayang nabisin guys kay buwang na na. Nagipaningot na ko bilang tang. Sana all. Sana all guys. Sana all juga sa sarang kadaki. Thank you. Guys kaming duwas ni ko nag-harvest. Asa magi mong harvest dak? Memo, sada ko sa kong braso. Dako ko na. Dako sa braso lagi. Tang i-deliver na ni sila guys. Kanang naining palit na ni. Kandi ko ang jeansy. Jeansy ba ni? Basta jeansy nga tindahan. Palit ko aning murag sudlanan bitaw ko an. Dani palit ko kuan kay manuroy ko og mga pinaypay baron bananakyo. Pero dili ko nga na kay namay nanindari bananakyo. Basta maghimo ra ko ang kaugalingon nga kanang luto sa gikan sa saging pero dili nang bananakyo dili pud nang kuan atangi lang pud ninyo ugma guys kay kuan magluto ko paninda ipare sa ice candy so nipalit ko dani di lang tangtangan na ning plastic kay di ra baka sa ligon na kay nailigon na to pero mahala man 600 kapin man ja pamantay aghalin na sang kubasa ang gipalit dani kay pa libot-libot ra lagi ni hang puhunan salamat kadto ni Mambi kay gitagaan mo ko ni pang puhunan para lagi sa luto-luto unja. At kung man ang giruling-ruling guys, nagbayad kog kuryente, nagbayad kog tubig. So ara nang giluring-luring. Giruling ra dyan na nahang paninda guys, maka bayad lang tas mga pang-adlaw-adlaw unja. Manay diyang giingan guys, kadang ang halin kay kada adlaw man pud ko nag-save lagi. Kaya naamon ko'y di lang na ipakita guys kay di man na pwede ipakita. Nag-save ko guys, nara pud sa among bahay. Kung kang halin sa iskin di dato na ihog, unja kaning halin nas mga paninda. Mo yatong hinihinay og buwan guys by January or mga May siguro puhon guys magpa palit na ko og hanog black para ipag kuha na sa muhang kuan kwarto mga sala ana
nihinay na ko ganang stock og hanublak man ang ning kamot jud ko guys, kay pasalamat man ko niya kay ni man siya nga si Jari bahala ni Cristel kunos tuition mga kinahanglan ni Cristel, basta ako ang tigom mayang hinay-hinay og palit og hanublak. So salamat kadto nimo Mambi. Diya dito lagi po ko sa agriculture kay naguha ko sa mga seed kay magsugod na po ko og tanom, kay nabuwang naman atong mga tinanom dito. Palit nga ko ana glutinous flour ni kay gani ang laninaho ni guys. So atangin lang po din jugma guys ug sa maluto nga isuroy. So darang mga seed guys nga ang i-seed karon. Diya kay nag-jogging man din si Nicole. Napatay si Kuwa day na napay tomato. So daghan ni siya. May sitaw pero naman ko yung mga sitaw dagto kay nagpadaghan lagi ko kuan kalabasa na pud. So kani usa at sal. So di natin i-seed tanan guys.